Yeah. Kadaghan katisdanan nga atong nasaksihan, niining atong nasud sa tibuok kalibutan. Sukad nga na presidente si Digong Duterte, ang mga katalagman mao'y nagahulga pirmi. Problema sa duka ang una niyang iaway, kadaghan sa nangamatay nga wala masubay. May pulis na gipusil, may mayor pang ipatay. Dito sa presuhan, duka puno ang ginungdan. Doon na pa'y nahitabo ang gubat sa Marawi. Sibilyan sundalo namatay sa inkwentro. May baha nga kusog, may bagyo sa Puglino. Daghan ang natabunan o dito sa Batangas may gibutong nga bulkan. Apan ang atong presidente maayo og diskarte, wala yo'y makahimo sa nangagi nga pangulo. Bisan pag sa kalisod nagpadayon ang prohekto, usa siya gikahimutan sa tanang mga tao. Ang dakong nga problema nili karong panahon nga naghaka sa katawhan og tumang kabalaka. Sukad nga miabot kining coronavirus, nga mao'y number one sakit nga makahatod. Sobra na sa katuig ang pang-abot ning sakita. Linibo ang nangamatay og daghan ang nabiktima. Kining sakit nga di kuyanap nga labihan ka mananakot. Miabot sa Pilipinas, gikan sa laing nasod. Og kunyang pangulo mipakana og pagpalaod. Ilangnan ang mga katawhan sa direktiba mo sunod. Magbukas, magpismas, magdistansya sa kadaghanan. Aron kita di matakdan ni makamatay nga balatian. Apan bisan ang balaod gihigpitan sa gobyerno. Aduna pa'y mga tao nga matuman gyud sa gusto. Magsigi, suroy-suroy, sugal ug uban pang bisyo. Mao kining mga tawhana ang mga gahikayo polo. Karon ani anak punta tugid nga bakuna. Iabot sa Pilipinas ikan sa nasod sa China. Ang uban nga katawhan sila kuno magpaluha. Dili sila magpa-injection kay basig sila gumadisgrasya. Dito sa among barangay ang uban magdikay-dikay. Dili sila magpapakuna kay basig kuno makamatay. Ang ilalang buhaton mo kaog labas nga utanon. Mga hirbal ang inintin
mga hirtal ang ginintin kontra kunong COVID-19. Sa dihang ipatawag volunteer o purong kidi, patukon na sa lungsod kay bakunahan